Pipila ka mga biyahe gikan sa pantalan sa Subo gikanselar epekto sa tropical depression ada. Bisan kun walay lugar sa Central Visayas nga ubos sa tropical cyclone signal kay ato ara sa pipila ka parte si Eastern Visayas. Apan may mga biyahe gikan dinhi sa Subo padung sa Calbayog City sa lalawigan sa Samar nga ubos sa signal number 1. Maong kanselado ang mga biyahe. Samtang sa pantalan sa Bohol, may mga biyahe usab sa pantalan sa Ubay padung sa Leyte ang gikanselar karon. Samtang ang Cebu Coast Guard adunay pahimangno sa mga gagmayng sakayang pandagat. Although wala tayo storm signal right now, atong advice sa atong mga kababayan nga mananagat, especially kaning mga gagmay nga motorbangka nga let us observe yung weather or sea condition and mag-update sa mga nearest Coast Guard offices.